makita og bagong tao nga maglaway-laway sa imuha. Sa mga walay uyab diha ko para sa inyo ha. Sakto nga tao nga magpalipay sa inyo matag adlaw unto hapon gabi. Lingawon mo niya. Og shout out mo sa mga maguyab diha. Unta ka ng mga maguyab sunod adlaw magbulag na mo. Ayaw niya, joke lang. Ayaw mo pagbulag kay ngano. Dili lalim ang masakitan. Bisan ako sa una nihagi kong paghigugma. Ihakat na ko tanan akong pagkalalaki. Akong pagkalamion. Ulin ako gihatag sa iyaha. Pati tanan niya nga oras gihatag na ko sa iyaha. Pero wala ko nagdahong ibulir ako niya sa akong barkada. Pagkabalon ako nga gibuli ko niya sa akong barkada, giadto na ko sila sa iyahang balay. Nanungto ko dito, Bi, maayong adlaw. Pag-apli sa punahan, ako siya gikumpronta. Unsa may naa sa akong barkada nga wala sa akuha. Ang iyang tubag sa kuha, gibuli ti ka sa imong barkada, ka imong barkada, perting dakuha og dala. Agay.